So guys, yun na akong mga apo may nanilhi guys. Oh. Nanilig sila. Mga apo. Nabutan kaayo. Sugot-sugon. So, isa may nanilig. Tini. Nanilig. Yung isa. Nag-agaw na sila guys. Ilang apuhan kay di man makakuan pahuway pamansa. Ya. Sila mo ipulis ako. Sa baduman karon. Nanganis las balay do nanilhig. Mga buutan. Ayun nang sulsuhol kay mga buutan bitaw mo. Naman na magsuhol sa kuan. Naganatag kwarta. Lagi puwa ka. Kaya ni nga way klase, nagana kay sagbot guys. So, nananggitang tapo. Dalian na karon ilabay day na. Lagi buat na tesil. Sambantay mo sa tindahan. Thank you for watching.